Nakatakdang nang ipatuman ang speed limit sa National Highway ug Interior Road sa Upol, Misamis Oriental. Mga motorista sa lungsod uyon sa maulakang sa LGU aron malikayan ang disgrasya sa lugar. Ano ang report ni Cyril Chavez? Gibutyag karon sa Upol LGU sa Misamis Oriental ang nakatakdang pagpatuman og speed limit sa lungsod. Matud pa ni Upol Mayor Attorney J. Francis Bago, kini ang ilang nakitang paagi sa LGU aron maminusan ang mga aksidente sa kadalanan sa lungsod. Sa karon, namutang pa ang LGU signages alang sa tugmang speed limit, una kini ipatuman. Anytime soon, nabuto yung signages nga 60 lang ang maximum limit sa ato ang pagpadagan dali sa highway. Giklaro sab sa mayor nga sa kasamtangan wala pa sila speed guns. Apan kompleto kuno sila sa mga CCTV nga makadetect og speed o kakusog sa dagan sa usa ka sakyanan. So if you question, kung i-question mo, pag para sa inyo, i-question mo, we can show you the CCTV and then definitely mapukuan yun mo, mapilit yun mo. So better, sundo na lang ninyo kaysa maglalis pa mo sa mo. Ang maong ordinansa giuyunan sa mga pipila ka mga driver ug pampublikong sakyanan sa Upol. Matod pa nila, dakong tabang kini labi pa nga daghan kuno ang kusog magpadagan sa National Highway. Sakto na para malikayan mga disgrasya na hitabo karon diri sa highway halos kada semana may aksidente na mamatay. Okay ra na sir kay para ram po na sa safety sa tanan gud. Kay kung nay magpadagan kusog kan mas daghan mo kun magpadagan kusog sa basta highway. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.